Guys, karon guys, mo drive na sa ta dinhi sa Canada no kay taud-taud ta ni drive dito sa Thailand. So ato na sang drive-an diri ang Canada kay ang nakalisod lang ani guys kay kuan say pangan ani oy sa Thailand is right hand drive. So diri sa Canada is left hand drive. So pareha ra diha sa Philippines. So karon drive na sa ta guys. My God, mag-adjust sa pud ta ani murag atong tan-awon kung maka-adjust batag dali ani ron sa pag-drive guys. So let's go. Ato sa ibutang ang kuan kay madakpan ta mag-drive magamit og phone no. So ana sa kasana to ibutang ha kadiyot sa maong sitwasyon. Na drive sa ta guys. Okay. Na. So sa siya i-on. No, oh my God. So nangapa ko ani guys kay ang Thailand is right hand drive. So tanang mga signal lights na asa right. Nya karon na nasa tabalik sa left hand, so ang mga signal lights na asa diri sa left. So mo na ni ron ang show na to aning maong sitwasyon. So let's go. Pangunsan atong emergency kay ni stop ra ko guys. So let's ouch. Sorry. Na, so hinahinay lang sa takay mga pataron sa maong sitwasyon. Kawayok guys. Oh my God, nanibago ko diahay pasa. Natanawa lagi ang mga signal light guys. Sa kadiyot ang atong seat belt. Naawa ang signal light na anad ko sa right tanan, so diri na kiwaw pa kaayo guys i-drive. So mauna mag-anad-anad na sa kuanig mga few days or para makuan na sad ta para maka-adapt na punta dinhi sa Canadian driving. Kawayok sa show. Oh my God. Oh, kaliki. Naliki ko guys. Lisod. Lisod i-drive. So kinahanglan ko sa di pa sa ako moadtog highway kay murag kuan. Murag kinahanglan magkuan sa ako guys, magbansay sa ako diri sa mga ngilit-ngilit nga dapit no kay dito tag highway guys, yung mga pa niya ta no kay ang Thailand ra ba is kinahanglan na ata sa right side of the street. So kung kay right hand man, so opposite man na siya kung left arita sa right nga side of the street kay basig simbak ko lang palayo guys no. Akong sugaton ang maong mga sakyanan dinhis Canada ug mga simbak ko lang palayo in town. So magbansay-bansay unsa ko ron. Ako sa siyang mastiron diri sa mga gagmay nga mga dan gagmay nga sa side streets lang usa tadi sa mo dito sa highway kay murag di pa ko confident guys. So let's go magbansay-bansay usa ta dayon. Usa pa ko mugawa sa highway. So maura na guys. So naglisod ko nangapa pa ko. Nangapa ko balik mura ko first timer nga drive sa kuan. Mura ko first timer nga driver guys no. So mapay pag nangapa pagyud ko. So mauna siya ang atong sitwasyon ron diri sa Canada sa atong pag-drive diri ron. So medyo nervous ko gamay kay murag akong sugat-sugaton na sad ang sakyanan. Murag the opposite kay pagpilmiron akong drive sa Thailand, ako sang sugat-sugaton ang sakyanan pod kay naanad ta sa left side nga street mo drive kay right hand side man siya. So karon naanad na pug ko sa right hand side, right hand driving. So mag-adapt na pug ko sa left hand driving ron. So maong di pa sa ko mugawas ron sa mga highway guys kay wayok ang show no kay basig mga tulimbang niya to or basig sugat-sugaton ako ang mga sakyanan. So maora na siya guys ang atong kasikasong adlaw no. So mag-drive unta ko layo. So di pa lang sa tamo drive og layo kay di pa ko confident. So ginervyos pa ko. So ako sa siyang i-adapt ako sa siyang mastiron og maayo nga mo drive na sa dinhi sa left hand side nga driving kay para dili na ako masugaton ang maong mga sakyanan. So maoro to guys. Kita-kita na punta sunod. So update ta mo sa akong pag-drive dinhi sa Canada. See you soon. Bye for now.